presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigya po ng inyo Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagod ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga taling. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Taling. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga ambot sa ikasulti ninyo. Kay matod pa sa uban no, nasubrahan kuno sa akong pagpangga kay nanambok magmaayo. Ug kun nganong na problema ko anin niyag maayo, ingon magud ini ang mga panghitabo. It's your smile with me. Mayuhan mo kanta. Hey, Marina Salgado! Happy ka ba? Happy! Ikaw ba? Kung unsa akong kanta, ayaw pag-apil-apil. Wow, man, isa tayo rin mo kay murag tunada na kay Montonor. Tunada, bitog mga atul ka diaron. Tunada lagi kayo. Naabot ako dahil, naabot ako. Mao bitaw pinangga kay tika, naabot na gyud ka dong. Sugata ko dahil kay pinangga mo ka taon ko nimo. Dadato ako mga kinumpra ka, pinangga. Ay, halawa man ka magsulti. Uy, nga nangumpra di ay ka. Ako kuha to dito. Bida sa di mo kuha kay kutasan kay ko kuha dito. Sige, sige, nanadong, nanadong. Kutas no? Ano dahil, naglakaw na di ay ka? Yes, dahil. Sakay ko jeep. Pero... Pagtarong, naglakaw, nagsakay. Pag nakulog ko jeep, lakaw ko. Paditso na ko jeep. Bye. Ay, Pero kadool. lakaw ko gikas sa skina, lagi pa doon din. Mao gani, kadool rana, niya gikutasan na ka. Sa una di magkakutasan in taon, anong karon na unsa naman ka? Noon sakit. Akong batang. Hala, no? So, di mo da, bahangag na ko sakit. Akong batang, basta lakaw kong pila. Mauna, kinsa man na. Mauna, malabi magpatambok. Mauna na, sultan na. Ngano, ako may mo pasaginlan, be. Ikaw mo ay angay bida sa di mo. Ikitiglaw na ako yung pasaginlan. So, pwede, oy. Baboy rin, ganin mo. Tiglaw sa imong mata? Nayabag ako'y tiglaw? Oh. Gidawat na lang yun dahil nimo nga mura na kagbaboy, ha? Saman? Buaya. Buaya ko dahil, bida. Di na matago dahil, tanawa. Buaya ka, naakas dip. Naakas dip. Hala, naglangoy-langoy ka. Itaw mo pangandoy nga bahauna mo, sige. Ay. Way blood control, ini baha, maglangoy-langoy ang mga buhaya. Bawa na day. Pero okay na kayo day. Uy, kay bawa ka balong, no? Mausap na ginangani mo. Di na ka balong. Tawag ko na, kuan ka ng, di na ka balong. Lulong na. Ayaw, dili. Ang saban, be. Butakal na ka, butakal. Kabal. Nawa, bastos kay kang dako. Butakal, unsam na gamit na butakal, be. Be, pahuway na dito ka, kay gikapoy ka man ka. Ako na'y bahalang mo, arrange na imong mga kinumpra. Pahuway na dito, sige na. Asa ko po, day? Ang mag-asa, atos tangkal. Sa baboy, nilis tangkal, bandok mo na. Atos ads, baboy, lakaw, ato rito. Ako na matikdan sa kumbana nga dali ra siyang kutasan, tingali sa iyang katambok. Mo nga paghuman na mog pangaon, ako siyang giagda, mag-jogging mi para maibanan iyang tambok ba. Unya to?
Unsay nga, day? Mag-jogging ta para maiban-iban na ng imong katambok. Sugod karon dong mag-diet na ka ha. Day. Saan na pag-diet, day? Mag-jogging gani, pasingo ta. Anya kinahanglan nga kanang imong kanon, imo na ng iban-ibanan. Imbis tagtulo ka platong kanon, himuon na sang duha. Ha, anya ni kasunod si mana, usa na lang. Anam-anam lang dili sa diretsyo. Bida, di na si Balong ako. Liso na ko na, liso. So, ikaw gino. Ay, ikaw no, Ay, mo. bahala ka. Naara gina Ay, nimo. mo, day. Kumpiyansa kita ng imong katambok na. Basig mo na katutyuan nimo. Bitaw, pre. Sakto mare, pre. Kinanglan yun kang mag-diet kay murugdak po na yun kay kat, pre. Bita, pre. Ang akong mga daang sinina. Bila din nagsulong na ko. Mga karstoys na ko. Utol mo lang taos. Inigtakob na ko sa akong karstonis, pre. Di yung mag-abot. Sige lang, pre. Exercise, pre. Katapat, pre. Ang palit ko bagong karstonis, pre. Unsa kay mayong exercise, pre, no? Na may dagang exercise, pre. Pero kung gusto kong pasingot nga dili ka kapuyon, napot. Na di exercise kasi kapon. Oo. Paningto kag mayo, pre. Pero dili kapoy. Ang importante ko na, pre, nga panington kag maayo. Og sa baboy, pakupsan ka ba? Ayos ko, tanong, pre. Bigyan ka ng baboy. So, man, pre. Jay, may kag baboy nga pakupsan. Mauro pa rin paborito na ko. Kanang kinupusan, ganahan kay ko na. Uy! Mao din na nambog kag mayo, pre. Ay, sige di kakaon og baboy. Bita, pre. Kinupusan ba yun? Ay, sos. Unsa may mayong exercise nga, panington tag mayo, be? Unsa man? Usarag, pre. Dako kayo kag singot, pre. Unsa lagi? Madyong. Madyong. Madyong panington tag mayo, binuang dia, pre. Panington ka na. Ay, lagi na ko bagakon. Maunay, grabe kayo mapasingot. Labi nagmapildi ka. Unya, mahigtan ka sa imong kontra. Mas ka, nakuha mong singot, pre. Sa kasturya. Waye, pre. Waye. Mapildi ka kung sa gatos. Paningtor ka, pre. Pridot. Unsa? Mga isulti ni Pre Dodot dahil madyong ko doon may pinaka-the best nga pasingot. Nya, panington ba itong baga nagmaayong isikot? Nya, mapildi pa kang sa gatos. Dagko ng kulong kikang singot. Kasuway ka! Mahay blood bantang mapildi ka. Labi nagdahin magsurang-surang. Motuo day ka, ana. Tawa-tawa man ka. Ato ko, kay makukulo na the best nga pasingot ko do. Awa, porti na niyang ningawa ni Wang nga taon. Niwang lagi, sigag kag mata. Wa ka magtanawa ng dudot. Niwang kaayo, sigag mata. Unsaon mo may tuog? Mabuntagan mas madyungan. Mo ngayag tuo, ana. Ang imong buhato no, matuog kag sayo. Unya mo mata kag sayo para mag-jogging ka. Nakasabot ka mo na'y buhata. Okay, day. Matuog ko rin sa'yo. Ikaw ra day matuog. Hado nga ta? Ayaw ka bala ka balong. Di ta katandugon para makatuog kag maayo. Di ta katandugon. Pero koy daw ha? Ikaw ba yung kusog manguhit nato? Promise. Nagsapot mig maayo si Balong nga mga tug mig sayo aron makamatamig sayo kay ubanan nako siyang mag-jogging. Unya uwag gyud ko hitay. Mo to nga pagpangatog na namo. Sa pa. Ang tawhan na. So pagkatog ako ani nga kusog pa kay muhago. Tabunan ko ni kunlang kanin duha ka buok. Giyak manigin kusog manug hago ganahan. Kuya ani. Nababuhan ko ini. Karon pa man nahitabo nga kusog kay ang hagok. Lain na ba kay kinagukan murag matukan. Saka no? Paita aning tawhan na. Uy, makatuga ko aning kalakihag ingon ni. Hala, tugaw ng manok. Saan na rasa? Tugaw ng manok. Bigaon. Day. Siyog ni mo na matas. Biliban ako. Gani na rin nagbatas? Ganina ra. Wa pa ka matug nagmata nako. Tawag ko katug balog. Hindi ka katug day. Nag-scatter ka? Uray! Scatter sa ibong mata. Wa ko katug kay kusog ka mo hagok. Hagbar kang nagdoog. Karoon ba kabantay nga mohagok kay ko?
Solo ko pagkamatikod nimo nga muhago ka. Nga una mo kong matuog nimo. Oy, ako sa dito mag-jogging ani, kondisyon kay ko. Pajagingon ko nimo nga wamang ko itog. Ah, Kulay jogging dito ka kay matuog pa ko. Uy. Kidort ba yan nimo ite? Wag yun ko ka-jogging adto kay unsaon wa man ko itog. Mao to nga pagkasunod gabi dito mi sabay sa amigo sa kumbana kay giimbitar lagi mi. Unya mo nilang bay long. oo, oray. Mas kang layo nilang bay uy. Mau lagi, layo bitaw. Nah, makauli ka taani nga. Wara ba kay taxi mo agi din he? Ay, sos, lakaw to nga to. Padong sa ubo. Ha? Singan? Lakaw dito padong sa ubo. Now. Lakaw. Pagtarong diya. Oy, ginoo ko intaw nimo. oy. Maglakaw ta dito, padong sa ubo. Sa ubo to. sige, ingong ka. Maglakaw tayo madung ubo. Kutas ko kay kangasan ng ilang bay. Tarungag masalog. Ewan ko na is. Mauna diha. Mauna diha. Tanang maglakaw ta padung sa ubo. Asa ubos. Oy, ligaw. Uy, Oy, Pritik. mo na mong kumpare? Oh. Ano si Pritik? Pritik? Ah. Tikboy ba, tikboy? Mauna. Rubat ba, rubat? Ikaw dahil si Tikyo. Tikboy. Sa mga tikod niya nga, oy, Tikyo, Tikboy. Tikboy. Marna, Gikan ka sa ubo. Gikan ka sa ubo, nitugas ka sa baba. Dali, oy! Abi na kung di ka makaanhira. Porbida sana ni. Ay, orang hapit-hapit, pre. Ang tinuod ay, ako asawa, pre, staling. Hi, pre. May gabi. Uy, may gabi sa diya. Ay, sure mo dali. Asa bisod? Dali. Sa ubo. Dali. Birthday party ni, pre. Birthday party ni. Birthday party. Kuha bay, pre. Abi na gamay yung bay. Dako ni pero sungol la sa ubo. Ako ni gipadakan, pre. Ano yun? Para kung doon ay mga occasion, at least doon ay lugar nga partihan ba? Di ba? Karon mo kaso, di ba? Ingon to sa una, pre. Dili may nani to sa una. Gamay mo to, no? Ako gani gipadakan. Aladong ano maron, lakaulan man. Ugdog yun. Hindi mo na ni. Slide sa ubo. Sa ita umpuan ni. Giahak na ni, kauwan nun. Sige lang. Naabit mo sa politikyo. Wala problema, pre. Sige. Pangaw na mo, pre. Kaya nagandam na yung kubinog kanang gikan sa Italy. Kuyawa, good. Di ba? Italy, ha? Ang iskatag din mo. Italy. Italy. Rida, no? Mana, pre? Di nagiging, pre. Italy. Italy. Yawan mo Italy magyala. Oo. Dahil sa kugsuon sa kong sawa, pre. Akong gipangayo niya, man yun ako giinom kay ba mo kung anhi ka. Mga akong gianda para yun na itong duha. Ha? Mura rin tayong special, ano yun? Special child. Special mo lang? Ang tagsara ko na yung magkita. Patay na ni, uwan na gyud, uwan na. Ay, kuha na. Sige, mundang rin na. Huwag mapulaan. Ay, Do, makauli pa kataan ni Do. slide to subuan eh. Kauli naman na, pre. Agaka ko. Kung di mo makauli karon, pwede na mo ugma muli. Ha? Ugma? Ano mo to ba? Dako mo na akong bahay. Dako mo na sala. Ngayam sa parya na sala. Bitaw. Ay, kaulir kaya po tayo. Ay, dong, uy, murag lain maning uwan na. Uy, murag sagol maning, manam ni sagol hangin. Ay, doon ang low pressure mo nga. Ingon anak. Pero ay mo kabala ka. Ha? Mintras nga ni Amos Bayay. Ha? Sige. Ako rebala ninyo, ha? Okay? Injo ni Bayay. Hala, uy, wak man tao ni Nunong. Uy, ngano naman ni. Ay, di mo undang. Kita undang. Day, kita'y undang sa mga kigol. Ika'y undang di ha? Alo, baka kakigol. Do, mangulit na lang taoy, tanan na. Dato pa kauli rin kusong kay nguwan. Gani kauling ng uban, oh. Silingan na nila. Ay, kita pa yung lilay. Sus, pre. Oh, pretikik. Pre, mas tala. Oh, sige. Di mo ka pretikik. Ay, nakatod ko sa mga bisita, pre. Doon ay mga skinan. Ang uban, arila sila mga tog. Kami, pre. Ani sa tog. Ala, no. Uy, kulba.
Huwag mo tuang ang uwan, sige lang yun gihapon. Unya ang problema na mo, kay why taxi nga muso ditong dapita, pwede may makasakay sa iskina pa. Unya to? Ay, Aray lang ta mga tuwag ninyo, ha? Ah, Total, kita naman lang. Nakauli naman itong mga ubang, Unsa kaubang ba? itong migo ba? Ganun na si Kernan. alige. Ay, mo ka pala ka! May problema din eh. Kuliala ng mga laki, pre. Babae lang bilin. Uy, niya kita na doon. Ikaw, membro ka sa scam. Kasi ka. Scamang. Ano na mga tuwag nga tanan? Akin na yun, magkuha kong balik. Ya, sikit-sikit kita ninyo. Ay. Ano na ta sala? Ano na sala mga tuwag, okay? uy, Dahil ari ko ta sa tanan. rin pirmi. Uy, ari ta sala tanan mga to? Oh, manong day? Manong day? Ha? Ha? Wa mi nahimo kun dili ang pagkatuog na lang dito sa bahay sa kumpare ni Balong nga akong bana. Unya to? Ay, paita ra ba aning matukos bahay nga di amo. Maglisod jud kog to. Pero wa pa magid ni mo tuang sang uwan. Ay, kauli ko na gid unta kay kustanan. Ha! Ay, kuya wala. Uy! Kinuo ko. Balong. Uy, katuog na magud ka diha. No, misugog naghagok. Patay ka uwaw ba ya, ani? Magatubag pa gani ubang mga tao ron diri. Ay! Ay! Kuyawa ninyo mo daga. Nagbinag ko naman sa diyang hagok. Balong, shh, uy. Pagmata di, uy. Ayaw pagkatudak kay sabak kay kabuhagok. Paunahan ng mga tao doon, mga tuog. Mauwaw ta. Balong. Hit! Ani, kusugin o may hagok. Ay! Balong! Ikaw ba? Uy, bangon! Bangon! Uy! Uy! Grabe mo daghagok. Kinsa mo rin hago kayo, kinsa na. Kinuo ko kauwaw pa yaan ni. Kinsa na kusog hago kaya, kinsa na. Kinsa mo, hindi hago kusog. Kinsa mo ni. Di siya mapahinayan yung hagok, day. Mare. Di mapahinayan yung hagok. Wa man ay volume, sir. Kakibuhato na kanino. Para mahilom niya yung hagok. Butangin nag-silent, sir. Di ka katulong ang banda. Di ka katulong ang banda. Uy. Kusog kayo. Siya kayo nagpito. Kurang na. Natukan ba? Lain kayo. Nakuyuan sila ba? Basig, naunsa mo nga di sila katungtarong ba? Ay, kuya wano po. Kuya wano. Ay, ambot alitaw hanay, laina niyang hagok. Uy! Ay, ato ni sa pabilhin nun, be. Atong, kaon. Pre. Scamang. Di kusog na nung hagok sa pakong. Kusog mo nung hagok. Kusog pag nasuko. Ay, pre. Ginuo ko kauwaw ni Balong. Huy, pag-uwaw ka lang yun. Huy, kustampay lahi nga itong matutag laing bahay. Balunga ka! Huy! Mao ni akong problema kini pagkakusog muhagok sa kumbana. Ya karon misamot kay ang among mga silingan ni reklamo naman kay maabot naman sa among silingan iyang hagok. Gisuwayan ako putos iyang naong ug tualya para di madunggan ang iyang hagok ba. Naunsa nga hapit man hinuon siya mamatay kay di kuno siya kaginhawa tungod kay akong giputos iyang naong. Unsaon ni nako, uy, gusto kong maputol ning iyang pagkakusog muhagok. Mahimo ni nga pahinayan ang hagok. Unsa man og kamo ang pasultihon? Taling. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Maying adlaw sa tanan. Good morning, Abang. Good morning, di Abang. Hello! Good morning, Tutupan. Dako, good morning, Lupino. Good morning sa tong kapitan na si Walerain Marvin Prahino. Good morning ka. Si katong kutsiyala to. Si Arnold Galiste. Arnold Galiste. Okay. Ate Junjen. Yes, Kuya Alan. Thank you kaayo mga mama sa
inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata nya gawas ana. Palit mo sa Diamond Yema OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami yung kayo. Kung ang atong imnon, Don Pepe, tabliyaw niya, Paulitos Macaroni Crunch, Tasty Fish Cracker, atong usap-usapo niya, ugum-ugum tag, Diamond Yema Special, o OBM Special, mga bata, ha? Unya, kita mga nagko, paduntas trabaho atong imnon, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa tanan mo mga trabaho, adlaw tanan ang Sed Panyawan Coffee Mix. Okay, ang sendo na ito karoon. Lawag ulit. Ay, kinis do, Inday Taling. Taling. Si Inday Taling, kanang iyang banati press, simple naman kayo, kanang kusog lang yung kay Muagok. Grabe na Ni tambok, kung ngayon yung bana, ang mga tao na katunanong silang kaon, dito sila makatug sa balay siyang kumpare, niya porti kusuga uwan. Kusuga ko nung hagok siyang bana. Kusog pa sa uwan. Kusog pa sa uwan. Mas muhunong pa kanong uwan kaysa yung hagok. Nagdaw siya dugdog na. Paita lagi, unsaon mo niya. Iya problema. Ang problema niya, unsaon ko niya yung bana nga muhinay ng hagok. So, na to. Naam siguro. Naada na iptambal. Naabiya siguro Ate Pres ka na yung pagbutang-butang sa mga doktor bitaw nga murag clip sa ilong or Unya. Silencer. silencer dili mahinay gyud Kana silencer na lang katingali. Butang na. Kay kimo sa nangutag may nga baba ug butang no makautot man pud so. Malain kay paminaw. Ang singat. Ang utot may mo kusog ug imo sa nga yung baba bagamyan mo baba niya ba. Nya. Ang utot ko ko sa kagok. Makautot man. Bam, usabi ato kayaw-yaw ni Bambi. Ari. Naanis Bible bam kana ko sa gagok bam. Una lugar. sugod sila doktor. Doktor. Kung arita dire sa medical explanation. Pero sa kanang Bible, Kung kinanglan Sa kitang medical spiritual. explanation, kanang na ang atong doktor kung sa doon na ba'y allergy. Ikato ko amigong kusog mo hagok. Allergy na ng hagok. di Ha? na Di man na allergy tingali. Mga tana ko niya, katong akong amigo nga kusog mo hagok Ate Pres, doon ay sigingan lang nga, doon ako nung diferensya dire sa iyang kaning may tutulan o sa ito gitawag niya, o English o sa Ingilitok. Doon na telebaffle. Abot mo kusog ko siyang muhagok, no? Apan, sa among kakaraanan sa bukid Ate Pres, kung kusugan na yung muhagok, hindi kayo, sagpaog sinilas. Kagot man to. Dili uy kagot to. Kagot ka to dito hagok. Ang kagot to kana singipon ba mo kagot. Isog lagi kami lang. Abi ni mo Ate Pres, ha? Nitabo na mo Ate Pres. Nga? Si Aning Nuclito, papa Kasi ni nga? Nuclito, papa ni Ide, natugyas pantaw. Pero kusog kay kagot, ano? Kusog kay kagot, Kusog kay. Ang iyang apo si Licio, sagpaon bitaw sinilas kamata. Nya nanuyo. Gingit sa bintana. Ala na. Kami dinagan na iminiliyat kay purti Ala, ay. pangagis nga nung sagpa sa iyang kuwan pagkato. Amo tinuod ba kana? Butang, tinuod ba ka na pero wag Kana lain man kuno nang manggagot ang ipon matug. Kay kuan kuno na kana. Bangol, panungo ko na Ate Pres. Panungop amo tinuod ba? Abot lang Pero na. wari ta sa hagok lagi. So waya ko no pagpangutana ang mga doktor kung unsay ilang ikatambag. Ado na ba kay No ba kana? kay ang Na, Ate Pres, ay na Na, kuwan. kayo garita sa mga kakaraanan kuan naman ka napatekiliron ka matug dili Dili pahingon. kayo. Ang hayang mo na kusog ma. Parehas na Hayang, ako. no? Parehas na ako bitaw magdrama ta Ate Pres. Dito kumutapan og higda sa duol ninyo kay maikog ko nga di mo kato kay ug moago ko mura jud kuno mauyog ang kwarto. Ay, di kong too ba may? Ingon sila Ay, naibaw ko nga no di kang tapadamo. Kay mo, bangon kadawd. Manginhas. Mangita man. Manginhas. Unsa to? Mangita mo siya bat. Mangita siya bat. Unsa to? Kuan. Manginhas. Mangita si kuan oy. Mangitag bat ka na sa batanginan ba. bukid ba sa oy, di may bat ko. Dili bat batuli. Amo niyo di babati. Bitaw ba, balik ta ba? Balik ta. Marcos 5, verse 34. Unya, miingon si Jesus, anak ko, naluwas ka tungod sa imong pagtuo. Kung ari po ka diri sa Efeso 2, versikulo 8, kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. So, ang kaning pagkahagok, og imo man tingali kining giisip nga balatian,
Kaya na may uban ko lagi po kumuhago ko no, doon ako no sakit sa kasing-kasing. Kuno la ako, muna nga, isuway ko no paputana sa doktor, pagkahuman, ihangat na lang din kay tasaan, kay mo may puong niya. Pinaagi ka niya, maayo ka. Dili ato yung pag-unsa guliat, no? Ako, kadaadlaw, makasaam di ko kadaadlaw. Wagsyon na mo ni Aldwin sa lanaw. Nakasasa ka dito? Nakasa ka? Nanginhas na pa ka? Wala. Pagkanto na mo sa Lanao del Norte, itong variety show ni Goliath at Ipres, kami mo yung padaas representatives, gilantan ang magician Goliath. Karon, adlawan man lagi nagdahigda, ako nigda sa Kuspikas Katri, samtang wapa akong tapad nga si Director Arellano, kay muago ko pa siya. Igulo ko higdaan na sa Kutson, nakadungog ko sa akong hagok, libangon ko eh. Nabit tayo sa makadungog ka. Iguro ko nihagok na, iguro ko. Pero, at binimo Goliath, sa kapagkatagpilaw lang ako, nagdamgo ko. Nga. Di ako ko sa murag gamay kwarto niya, ang atop, beldo. Niya nagatubang ko sa Santo Niño nga gamay. Niya na ko. Anak ko niyo sa Senyor Santo Niño, ayawa si Edwin. Kagilan tanto mo magician. Di ay. Muti akong damgo. Ni pakagabi, pag showpiece kayo naman kayo siya. Praise the Lord. Praise the Lord. Ana. Karon sang kadlaon, nagdamgusag ko, ako lang i-testimony ni nga, kanang na ang nakabati mo tumananambal sa Talisay Goliath, si Aning Felipe Villaret. Di Felipe? Iya ko nagitapin ang akong likod, pero may masakit akong likod siya. Diara imong kuan ay, diara diri ba may. Dili ko nudapit sa may abaga yung pisil ko. Ano diha mga diha mas hawak akong sakit. Connected na diri na. May akong damgo. Nya ba? Karon nawa. Wala naman ko dibati pakabuntag niya nagdamgo sa ko nga. Diha sa kunoy Santo Niño sa tubangan nga gibutang og urna kanang urna bitaw nga dili square ang atop kanang murag pinaanap kanang murag pinasimilingin. Mauna. Balik ta. Kung ari ka punto medikal, pangutana ko no suwes doktor. Kung ari ka din sa punto kanang sa ato alang kinaraan sa tawagan kanang butang ito punto lokal. Patikeleron kuno ka maghigda. Kiliron. Ug aron dili mo hagok, parehas na ako, unya na nakatugog walay tapad. Uy. Mong mata na tanan usa ka balik kay puli ka to. Giunsa to niya yang giunsa to yang Gitamparos. gitaparos yang babaro dili siya mo hagok. Mauba? Okay, sumpa Hindi ba ako sa kong ibuhat gabi eh? Ano kita paro sa mo? Dili, ang akong tapad, di man kusog mo hagok. Langas lang kayo ba? Kumkumon ko bitaw da. Kula ko ang pasultihan.